Nakasinati tag hilabihan ka init sa panahon karong adlaw, suwad gani buntag hangtod karon wa gyud pagpamilok sa adlaw. Sa nato kon muuwan basab karong gabi o magpabilin magpadayon ang kainit hangtod ugmang adlaw sa adlaw na gyud sa mga minatay. Pinaagi ni Ned Salitrero ang weather specialist Pag-asa Visayas. Maayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa ato ang panahon. Hingpit nang nakagawa sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Rosita nga adunay international name Yuto. Ug nahimutang kini sa west-northwest sa Lawag, Ilocos Norte ug aduna lang gihapon kini kusgon nga 90 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot sa 115 kilometers per hour. Padayon ang pagpalayo ani sa kayutaan diri sa Luzon, mo na improving sad ang kahimtang sa panahon sa Luzon. Makita nato sa atong satellite images na walay mga cloud clusters around Visayas area, busa karon lakip na ugma, makasinati kitag init na panahon, din aduna lang kitay mga isolated o patak-patak na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat labi na sa hapon. Samtang sa atong temperature forecast, ang probinsya sa Cebu mag-range of 25 to 32 degrees Celsius, lakip na sa Bohol, Dumaguete City, o diri sa Tacloban City. So kana nga maong temperature range, maka-generate na siya og heat index nga moabot og 39 to 40 degrees Celsius. So natay mga outdoor activities karon, make sure na magdala tag mga pagpanangga sa kainit sama sa payong, ug always sad nga mag-inom tag tubig para ma-hydrate nato ang ato ang lawas. O kahimtang sa atong hangin o kadagatan, hinay nga to sa kasarangan na hangin nagagikan sa habagat nga to sa habagatang silangan, ang magpasulabi sa tibok Visayas o ang kahimtang sad sa atong kadagatan magmalinawon nga to sa kasarangan lamang ang pagbalod. Ug sa mga mosunod na mga adlaw, ugma, kutob Sabado na alang gihapon tay sunny periods, init lang gihapon ang atong masinati nga panahon. Pag-abot diri na sa Domingo diha ta makasinati og mga pagpanag-om ug mga hinay ngadto sa kasarangan ng mga pag-ulan-ulan. Ang adlaw musilang ugma sa alas 5:35 sa buntag. Dinhi na lang kutob, ayo kalimot sa pag-join sa atong official Facebook group sa Visayas PRSD o bisita atong website sa www.bagongpag-asa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Ned Salitrero, daghang salamat.